Ang nahuman nga pasilidad buhatag og serbisyo sa katawhan sama sa medical consultation, mental services ug mental health assistance aron dili na mahasol ang pasyente aron mopalit og tambal sa layo nga butika. Adunay pharmacy ang bag-ong abli nga Super Health Center. Pwede sab kining mag-release og medical ug vaccination certificate. Nahimutang kini sa corner Mabini ug Punsalan Streets, Barangay Magugpo, South Tagum City, Davao del Norte. Ang proyekto gipunduhan ilawom sa Health Facility Enhancement Program sa Department of Health. Kini ang ikaduhang Super Health Center sa syudad sa Tagum diin ang usa unang natukod ni adtong tuig 2023 sa Barangay La Filipina. Ang duha ka mga Super Health Center sa Tagum makatabang og dako sa katawhan aron mapaduol ngadto sa mga barangay ang serbisyong panglawas alang sa mga tao. Kini gawa sa mga pasilidad sama sa Bukas Center ug Davao Regional Medical Center. Ang serbisyong panglawas alang sa katawhan sa Tagum usa sa mga prioridad ni Tagum City Mayor Ray Uy nga buot pa niining palig-unon alang sa katawhan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.